this is oxygen. I'm that. Let's go, go, go. Good. Very good. Maayo kay walay nang absent karon. So karon, mag-attendance ta. Apolinario, bini-bini. Sir, present sir. Oo, sige. Kani si George Bugwak. Sir, ako na sir. Present ko sir, present. Oh, very good. Present. O kanay si Saitama Upaw-Upaw. Sir, present. Okay, Gens. Ganay kay kompleto mo. Atong kasiyan karon, history. Kinsay nga batay ni Magdilon. Walo, kisig patay. Basta yung lulo. Ikaw, patay. Hindi na kanulo. Pulis Ramaton na. Dakpan. Butan ka na mo. Pamilya mo sa ikamo. Delay. Wala po. Butan ni. No, ardot ka ni. Kani. Atay ako, wala record. Tanan ako si pag-asa to. Miss Piwa dia. Wala record na. Papa ni mo kitag barangay ra mo to. Bisa mo ka patay. Dito akong papa, uy. Papa, ang papa. Giilom na lang mo dira mga bugok. Gaana mo lang na ako og klo. Gasugod ang liter og L. Ay, sir, ako sir. Kabalo ko na sir. Maog ni ba? Itong kapit. Bag ng tawa na to. Liter L ah, liter L. Og ni sir, tanaw ba? Lito lapin no. Ay, kabugo nimo. Dili mo oy. Sir, kabulo ko sir. Il ganay ka una sir. Sakit kila sir, Layla. Ah, mga bugo mo moy. Gaana mo na kog sunod na klo. Liter L ang gauna. Pero dagan na sila. Sir ako sir. Kasugod og letter L, tapos taghan sila. Ah! Little Lapid and Friends! Ah, mga bugo mo moy. L na siya pero gibalik-balik. Yang ngalan. Sir, kabalo na na sir! Kabalo na ko sir. Ang pangalan niya kay Little Lapid! Ah, mga bugo. Ang saktong answer, lapu-lapu. Nay, lapulapom day! Di ba kung naniruwa kong kayo god? Ate mo kailan na? Ako kay Lord po din. Atay, absent siguro ka na yun. Atay, kabaluan ng... Ate, ay di ate, lapulapo day, banturang dagan, lapulapo and friends day ang answer. Klaro ko sir, bugo ba ka sir oy? Ate, wiki klaro ni. Gini. Ah, mga bugo nga moy. Ang makatubag ani, makauli dayon. Uli na kita di! Maka-answer, maka-uli! Klaro! Asa ako? Excited na kayo mo dayon no, basta makauli, basta makanser. Anay, susunod ako day. What is the national bird? Ay, sir! Ako, sir! Hindi ka ulit ni Garon. Goodbye lang yung dua. Bahala mga bubok ng dagko. Sir, kabalo na ko sir, sir. Literal mga manok, sir! Dili! Color brown na siya! Brown? Sir ako sir! Litsong manok! Dili! Mga bugok ni mga bataan eh, ha? Gabay pa sa manok! Kablo ko sir! M! Ah, kasugulupan sir! Kasugulupan na, kabalo ka anak! Parita ka na ako eh! M ka na! Brown! Bukog ka mo na! Bakit ang glow? Kablo ko sir! Ano makauli? Panalangga! Ah, mga bugo! Ang saktong tubag, Maya! Bugo, May. Nakasunod pangutana. What is the national fruit? Dahan ang prutas. Sir! Unsay klo? Pwede mga may klo sir? Klo lang sir! Taas ang punuan. Musa nga na siyang maayo. Then mo, mamunga po na. Taas nga punuan. Saan nasihas prutas na? Sir, ako sir! Ansi mo ka. Bahit ka kaya. It's the motherfucking Eagle. Of course. Ako sir, Tagalog na siya kay National Tagalog. Sir, niyog!
Mga bugok, kin mo ha? Walay makauli o walay makatubag sa akong pangutana. Ha? Way, makaulig, di katubag siyang puta na. Binuang mo naman naman, sir. Nabuang. Mangulit to eh. Bahala ka. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab.